YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Daw kayong tanan nga napaminaw karon ni Mount Tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Ray Obra, o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mortis kang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Marie, 24 anyos, minyo o may duha ka mga anak, taga Butuan City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa mga kaptangan sa among amahan. Kugihan unta kining among amahan, apan kugihan sab sa mga babay, ilabi na sa iyang pangkabatanon. 6 anyos pagod ko, nga gibiyaan naming papa, kaya nagtaban sila siyang kabit diha sa Cebu. Aron yung isabtan, sugdon ko niya tungwa pa ko maminyo. Ingon ni ini ang mga pagitamo. Mariana, may gusto kong isulti nimo. Unsa man na, ma? Nak, ikaw pa ang una na konsultihan ini. Ninyong 8 ka man nagsuon. Kurbaan mo sa tanan mo, ma. Uy, unsa man na ba? Ambot ko malipay ka ba ani? O imo ikaguol o ikasuko? Kaya nga naman lagi. Nagkakontak kay migbalik ni papa nimo. Unsa? O gusto siya nga muuli dinhi sa ato. Ha? Maayo ka ang ato sa dawaton pagbalik, nak. Sa imong bahin, musugot ka ba? Ma. Ano pa sakitan na sa niya mama? Kuya Adela. Di pa kumalimot sa iyang pagbiya nato. Gagmay pa kita to. Nga perting hilak ni mama. Kaya nakiktaban siya siyang kabit og nang larga silang Cebu. Nag-uul si mama kung saan tanyang wow ka managsuon. Pero, huwag man sa tapos ng papa, di ba? Muhatag man sa siya og panagsa? O gani, panagsara ka din makahatag. Apan daghang istorya. Sige nagpangwinta sa iyang magasto. Nga, wala yung kwenta ang iyang pagpangabit sa Cebu. Diin may upat siya kaanak sa iyang kabit. Kuya, Mangayo ka tagtabang sa una. Sa nag-eskwela pa ta. Daghang kay istorya. Kung doon natin pangayon o hangyo ang tabang, magpanagana na lang ta. Kaya, huwag man tayo siya maglisod. Kaya milambo maka ng iyang negosyo ng ice cream. O nakapalit pag mga lote. mau lagi? Mas kayo nung danong ano plano maning makikuling mama? Aw, wala sa tingali magkasabot sa iyang kabit. Sus, ako pa'y mama, no? Di kong dawatan ng papa nga, human niya isuka, eh. Kuya Adela. Unsa? Mao na isulting Arnel? Mau lagi na mauwi. Nasuko mas kuya. Kaya di ko siya makalimot sa pagbiyan ni Papa nato ba? Sa mga gagmay pa mi. Ay, kalimtan na lang gud to nato. Ang importante nga niya, mubalik na sa papa ninyo nato. Di ba gud na ninyo ang ikalipay? Nga after 10 years, niya, mabalik na nato si papa ninyo. Ang concern mo kung Kuya Adelma ba, mau ikaw. Basin ko na pasakitan kaghapon lugo sabi Papa. Ay, ayaw na ko ninyo huna-huna. Kaya ang akong gihuna-huna, mao kamo. Nga matagan ko kamo pagbalik og amahan. Og may edad na ang inyong amahan, uy, tiguang na siya. O tingali nga gusto nang magbag-o ug mobalik na nato. Unya, ang iyan sa ikadang pamilya may ambiyaan. Makalunoy kay nga mo mga ikso sa gawas nga gagmay pa. Unya, sila sa dunya ang wanay Papa. Mari. Ano yan ako, mga anak ko? Hay naman ang uban.
Nganong wa man musugat na ko nining akong pagbalik, ha? Kuan pa ka nang. Doon na lagi lakaw ang uban tang mga anak, Armand. Kung ang uban ba yan na itong mga anak, mga minyo na, mahiila na sang pamilya. Mahala na sila sa pagpangayon ako. Sakit manulti si Papa. Tingali, tungod ka may igo masiyang kwarta. Wa si maglisod. Makahatag mo siya sa among pangayoon, kay may negosyo man siyang ice creaman. Pero mo lagi, kung pangayuan nimo daghan kay istorya. Hilig mangminta siyang gasto. Sa akong bahin, nalipay ko ala ni Mama. Kay murag gusto mo sa ti Mama mo balik si Papa namo. Kay nagtuo lagi ming mausab na si Papa. Nga hingpidan niyang biyaan ang iyang kabit. Unya. Ma, doon may problema? Nasakpan ang kuspapa nimo. Nagkontakay na po og sa iyang kabit. Unsa? Sabi ko bag mausab tawana. Mao man lang gihapon. Grabe na akong pasensya tungod og alang ninyong among mga anak. Gidawat ko sa pagbalik sa pagtuo nga mausab siya. Apandi ay. Ma. Mari, ano sa mama? Kuya. Gano'n ka ma? Nagilak mo? Arnel. Gano'n lagi ka? Gano'n ni si mama, Mari? Ay, Papa ko no ay. Nasakpan ni Mama nga nagkunta kay ubalis niyang kabit. Sa? Sus. Papalik ka maana na, ma? Daan naman ang ingon na sa Papa. Ingon bitaw ko ninyo. Magklaro na lang yun, migbuwag. Maglain kog puyo. Og mangayo kog luna. Magtukod kog laing baay. Ay, kagustuhan na sa inyong inahan. Mao nga akong gihatag. Di na siya kamahay na ko, ana. May luna na siya. Gihatag na ko niya ang usa sa ako mga luna, aron di na siya magsamok pa nako. Ngano masag ka pa, uy? Ikaw magyatagan na kang mamang ikadong higayon. Ibo ninyong gisayangan. Hanggaw utok nas mama nimo. Dili mo sabot. Ang masabog, di may magkontakay ni Lorna nga may mga anak man ko niya. Upat ko to mga anak na mo nga tuan niya. Ang masabog akong pasagdan. Muna nakaapan ni mo pa. Hmm. Mga anak kayo ni mo silang babay, pinangga kayo ni mo. Pero kami nagalimang ngayon ni mo, pagkapinampan ni mo daghan kay sulti, sakit pa yung kaayo. Oh, Mare. Ngayon siya naman doon. Magbuwag sa mong mama. Huwag yun natin problema si mama na mong imong mga anak pa. Bisag kami, huwag may problema si mga anak sa gawas. Si mama ni sabot anak. Kung ni sabot mo, mas labaw ni sabot si mama. Pero nasakpan mo di ka na niyang naglabing-labing pag-agistorya sa imong kabit. Oh, unsa? Mao na diha. Di tanawa. Nagbuwag ra gyapon sila sa mama magpapa. Nagsakit-sakit ang gina sa mama sa dughan sa iyang pagpakibalik ni Papa. Wala gyapon kausaban. Kuya Adela. Kuanda nagkasabot ay nilang Manoy Delfin ni Kuya Litoy. Nga mangayo na lang sa tagbahay ni Papa. Kay alkansyon tas mga anak ni Papa sa gawas. Kaya may mga property ko na siya sa Cebu. Kunyo, kung saan ito pag-iis papa na, be, ha? Kuya Abdel? Makapahiubos si Papa. Kaya kami na mga yun ni Agtabang, lisod kayong hangyoon. Pero ang mga anak niya sa gawas, dali na kay muhatag si Papa. Nahadlok mi, gabasig mahurot ang mga property sa among amahan ngadto sa mga anak niya sa gawas, kay mas pinangga niya kay namo. Ang ako pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, buhi pa ang among amahan. Ug may lain siyang pamilya nga mas iyang gipalabi. Mayo bang mangayo niya daan karon og bahin sa iyang mga property o luna bisan pagbuhi pa siya? Ikaduhang pangutana, walo mi ka man nagsuon nga anak nila ni Mama ug upat sa bangayang anak sa iyang kabit. Unsa ang pagbahin ana sa mga kaptangan ni Papa? Equal ba bintanan nga mga anak man mi sa legal nga asawa ni Papa? Ikatulong pangutana, kung dili mahatagan sa mga amahan og lute o sa may among buhaton, may mo ba mi mo reklamo
Aron matagan mi sa uns may angay namo, nga iya man mi mga anak sa legal niyang asawa. Ikaw pa to katapusan, nagtuo mi nga ang kabit ni Papa ang nagsigig hulkog ang Papa nga dili mi niya pahatagan sa iyang mga napundar. Unsa may angay namong buhaton, aning kabit ni Papa, palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Marie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kaubad ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medical, mga behavioral, mga problema sa ginadiling droga, problema ninyo kung depressed mo. Of course, maayo kayo si Dr. Obra ana ha kay psychiatrist man is Dr. Obra, no? So iyahan ng obra maestra. Unya, mahimo sad nga mutawag mo sa, mahimo sad nga mo padamo sa inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Now, letter sender na to karong adlaw, mga sugintig paminaw is from, asa man itong letter sender? Tawag na to siya sa pangalan nga si Marie. Si Marie is from Butuan City. Si Marie, di niya tinuod nga pangalan ato laning gitago, but gidawat ni nato pinaagi sa ato ang official writers page. Nagkabuwag naman ning ilahang ginikanan kay nangabit ang ilahang amahan og nagtaban sa babay sa Cebu og nahibaw-an nilang may upat na sad sila kaanak sa iyahang kabit after 10 years nibalik ang ilahang amahan nila. Wow, biliban ako sa imong mama kay gidawat sa ilahang inahan pamasin nga after 10 years mausab. Apan, pila pa lang kabuwan, nibalik na pug kunog kontak sa kabit, pastilan. Nakigbuwag na sad sa ilahang inahan o gihatagan kini og usa ka luna or lote sa ilahang amahan. May upat pa ka luna ang ilahang amahan ug may negosyo kining ice cream. Ang ilahang problema kay kung sila ang mangayo og tabang sa ilahang amahan, daghan pa kini og istorya. Nabalaka sila nga di mahatagan og lote kay mas pinangga sa ilahang amahan ang mga anak ni ini sa iyahang kabit agay. Kay responsable si muhang Papa Inday Marie. Unang pangutana, buhi pa ang among amahan ug may lain siyang pamilya nga mas iyahang gipalabi. Mahimo ba nga mangayo midaan karon og bahin sa iyahang property or lote bisan og buhi pa siya? Okay, ang akong pangutana mao ni, asa kaha nakapangan sa ang yuta, no? Kung kang iyahara ba na alone or gipangan baka na niya nabi uban ha, marukoy pug kini ubang mga kabit oy, maniguro pud nag-ila ay kapag ingon ana basin bag adto na gipapangan didto, no? So atong klaruhon ha, so tiyon sa nato take 3 things man na. Una, nakapangan kang kinsa gyud una nato tan-awon kang kinsa nakapangan ang maong yuta kay di man ta maka-decide kay kung delikado kaayo, lain-lain magud ang ato ang actions kung magdepende kung asa nakapangan ang yuta. Kung nakapangan ang yuta sa kabit lang, kinahanglan gyud tag abogado para mapanalify nato, mapakita nato nga ang kanang yuta ang gigamit nga kwarta pagpalit ana isang kwarta si mohang Papa ug wa sila contribution. Or kung pananglitan nakapangana nilang duha, ato gyud nang klaruhon kung unsay iyahang contribution kay mahug nga tunga sila, katunga ray inyo. Or mas maayo gyud unta kung nakapangan sa ngan lang sa imuhang Papa. Kay kung nakapangan lang na sa imuhang Papa, pwede gyud kaayo nga moduol mo, moingon mo nga pa, di na lang gyud ni ganahan og gubot, gidawat na lang gyud na nimo nga naa namo, no, nga kanang imuhang batasan, nga naa gyud kay lain kanang pamilya, ang amo alang, nga ay lang gyud pud may kalimti, mas maayo siguro pa nga mag-execute na lang siya deed of donation baron, no, ngadto sa inyuhang mga anak nga legal ug legitimate niya. Although, kung sa iyaha man gud na nakapangan, ug sa panahon nga mupanaw na inyong Papa, kung sa iyaha lang gyud na nakapangan, kasado pa man imuhang ginikanan, makapanunod gyud ang imuhang mama ug kamo, pero way labot ang kabit, pero apil ang mga half-brother or half-sister ninyo sa katong iyang ikaduhang pamilya. Ang ako alang sad, timan ipod, nga kanang imuhang mga half-sister o half-brother, wa baya pud na sila isa, no? They may come from
the fruits of an illicit nga relationship, no? Tuod man, no, bunga sila sa usa ka relasyon nga gidili, bunga sila sa relasyon nga nakahatag og kasakit ninyo sa inyong pamilya, sa inyong mama, apan wa na nila pilia nga mataw sila anang ingon ana nga klase nga sitwasyon ug wa gid pud sila isa og ayaw kalimti kadugo pud na nimo Mariha. So I think we need to see that, pero dili man gud kay klaro sa imong letter, no? Ikaduhang pangutana, walo mi kaigsuon nga anak nilang mamag pilibak kakugihan sa imong papaday. Ug upat sad ang iyahang anak, so dosi tanan, winner si papa. Unsaon pagbahin ana sa mga ari-arian ni papa, equal ba ming tanan nga mga anak man sila nga legal na asawa ni papa? Okay, muna ako ang giingon nga by law, on law and succession, the legal wife continues to have the right nga makapanunod sa imuhang papa maski pag nangabit siya. Wa gyoy share ang mistress, ang kabit sa conjugal properties, no, unless mapakita pud nato nga kung pananglitan katugan ni ikaduhang situation nga akong gipakita nga akong giingon nga kung nakarehistro nilang duha or nakarehistro sa iyahangan sa kabit, then kinahanglan gyud nato ipa-prove sa iyaha kung giunsa na niya pagpalit ang kanang maong yuta, no? And kung sa ilahang duha na nakapangan, mahugmang gud na di magud na mahimong conjugal. Kaya ang kanang conjugal or absolute community of property para ramanas minyo, co-ownership lang gud na sila. Unya wala man pud gi-encourage hinuon sa balaod, pero gitagaan pud sila na kung pananglitan na agad sila natampo ug naagad pud sila contribution. Pero like I said, ang kanang mga ug wala gani, then sa imo haragyod ng papatanan, therefore ang mga manunod ra gyud is the legal wife and the children. Kani sila illegitimate children man ni sila. So by law dili gid mo equal kay ang illegitimate child naaman gyapon sila share, pero which is 1/2 of the share of a legitimate child. So kung pila na ilaha, i-divide na nila by 4. So di gid mo equal og bahin. Kamong 8 equal mo divided by 8 kay legal ug legitimate children man mo, ha? So lahi-lahi na pag tratar sa balaod. Why? Because ang balaod nato wa man gyud na nila giabibahan ang kanang pagpangabit o kanang makaanak mo outside wa sa kaminyoon, labi na kung pananglitan ikaw minyo ka, no? Kay obligado baya mo sa inyong banara og asawa. Ikatulong pangutana, kung dili mi mahatagan sa among amahan og lote, unsa may among buhaton, mahimo ba ming mo reklamo aron mahatagan mi sa unsa may angay namo nga iyang mga anak sa legal niyang asawa? Okay, pila edad aning Mari? Di akong tan-awon be sa iyang suwat. Mga 24. Wasa ko kibog ikapila ka sa 8 ninyo Mari. So kung pananglitan labi na kung naapay minor de edad ninyo, ang akong pangutana is kung naghatagan ba ning inyong papa og support gihapon ninyo or ning wa na lang gid ni siyang parang bula kaning inyong papa. Kay I think we should start there, no? I think din hata magsugod nga kung di naman lang gani ka magpakabana, no, pagpakaamahan na lang nga kung pananglitan adtugyod ka, ayaw intaw kalinti imong obligasyon dinhi sa imuhang mga anak, kami man imuhang mga anak. So ato kuno siyang pangutanon kung willing ba siya mubuhat anak kanang ingon anak nga obligation ngadto sa ninyo. So atong pangayuan og support. Ug di gani pwede man nato siya makiha for support, or kung di ka gusto gubot, klaruhan na lang sa gyud og storya ang imuhang papa nga pa kanang ayaw lang pud og limod sa imong obligasyon namo, pwede ba, no, may tag support or di lang mo support say kanina lang yuta be siguro na lang nagbalhin sa amo anak at taan na tong storya ug di gani aw kasuhon gud nato siya. Ikaupat ug katapusang pangutana, nagtuo mi nga ang kabit ni papa ang nagsigi og hulhog kang papa nga di mi niya hatagan sa iyahang mga napundar. Unsa man say among angay buhaton aning kabit ni papa? Sa tinuod lang, kung pananglitan nagpuyo na gyud na sila as husband and wife, ug magpagahi gyud na siya, pwede magyud ninyo silang makiha for concubinage, no? Living together as husband and wife in a scandalous manner, unya dili man sila minyo, no? So pwede gyud ninyo sila mahulga, pero I hope that as usual, no, nga it will not come to that kay papa man pud na ninyo, but ug dili gyud pud ba nga kanang mula gid akong giingon, wa naman lang gani nagpakabana maski unta tong magpakaamahan na lang para wa na lay gubot. Then ako adi ko mo suggest usa ana, I suggest nga idiplomasya sa natong storya ang inyong papa karoon nato og hangyo kung mahimo ba nga
mahataga na lang mo sa inyong bahin or masiguro lang. But ang una lang yun, like I said, is that susiha sa ninyo kung unsa asa nakatitulo ang katong upat ka buoklo na or upat ka buokyuta kay dinha manggod nagdepende kung unsay angay ninyong buhaton, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo, mga sukintig paminaw. Handumanan so sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukiting pabinawan ni handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong kahagi. Tawagan ko niyo sa pangalan nga Jared. Apan sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kahagi, padaw pagtugtog sa awit kinaguluhan, We Could Happen. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang ato magtatampo nagdasingan nga Jared. Jared, pasaylo ako. Hatagi kong laing chance, please. Maluoy ka. Kapihag ni mo, Charmin, oy. Ako no, huwag ko magdahom. Nga sa atong relasyon, ikay magbinuag doon kay babae ka. Usap ni pagkuhan ako di mo. Ano masih magagbalik-balik kong pasagit na ako. Doon na mo kinabuhat ni mo? Jared, wa. Wa kay pagkuwang na ako. Hinaan ako ang diferensya. Jared, please, masaylo ako. Atake kong last chance. Last chance. Kapila naman ni Charmin. Ha? Kapila naman eh. Yung mga ikang pasaylo na ko, himan-himan pa, magbinuang ka lang gihapon. Klaroon to ko, dibi? O sa maginay ko para ni mo? Gihimo lang ko ni mong duwaan? Jared, sorry. Sorry. Okay. Pero inunti ka. Sorry po, Charmin. Pero puno na kay ko. Sakit na kayo. Magbuwag na ta. Kalimti ko, kay sugod karon. Kalimta drasa ka. Ma, mulakaw ko. Unsay mulakaw ka? Nga muanhi man tong imong ex nga si Charmaine. Ha? Si Manny. Muanhi lagi, kay ni text man to nako. Kapuya sa di mo, oy. Ikaw ba sige makag-entertain na niya, oy? Nahagbay naman ming nagbuwag, ana? Ay naunsa ka baya, Jared, oy. Nganong dili man nimo pasayloon ang babayhana, nga nagbahay naman in tao ng tao. Nagmahay, ma? Nganom day, ma? Doon na ba day magmahay, magbalik-balik ang sa? Oh, Jared. Basta, ma. Ayaw na ko pugsa para na niya. Di na ko gustong naapa mi koneksyon. Uy, may nanawag niyo ba eh? Tanaway, isang masada. Ha? Uy, kiretso ba ya? Ako sa dumagon? Sige. Ah. Hello? Oh, mana ka? Sige. Anaunti ka. Kay bahala god kon. Asa mo gusto? Lagi. Mo-text ko nimo kung padong na ko, ha? Okay, bye. Kuyawan ng amin ko na ko eh.
Sa kinsan ng babae da. Siyempre, Ay, ikaw mo ko na single, be. pero grabe naman sa nang imo ba yoy. Nagkadaghan naman yun ang imong babae yoy. Unya, di na bagay ni mulungan kung di ni mo makuha ang ilang pagkababae. Siyempre, bay. Sa una bitaw nagtinarong ko, ako may binuangan. Oo, mas may pang dito magtarong. Oh, bay. Ikaw ba, Jared? Naunsa ka naman, uy. Tagdugay naman kaayo kang muuli. Sige naman lang kag-ingon, ana. Ay, naunsa man ka ma. Ulitawag ko. Magtagbaw ko. Basin bayag unsa isang putan, ana, ha? Dili man unta kaingon, ana, katong uyab pa mong Charmaine. Nasad, balik na sa dana. Anak, pagbalik na lang lagi mong Charmaine. Ay, pagod ma. Ikaw ba? Anong ganahan mo kay katong Charmin, ma? Ang kay gawas nga gwapa siya. Buutan og manggihuna-hunaon kaayo, nak. Buutan yun, ma? Uy, bebe, kung buutan pa na siya, kami unta, hantod karon. Aw, manggihuna-hunaon na lang. Muhatag baya gito kwarta nako, nak. Maura gina imong giapas, ma? Kwarta? Pastilan ba ya? Ay, nak. Sige na, good. Pagbalik na lang, good mo. Bego, ma. Gusto na nandagang chance ka kung gihatag niya. O niya iyalag yung sikan. Oh, Jared. Uy, kasayo ba aron? Kinsa man kaharon? Ato ako naman. Maimat lang, te. Taga-dini si Jared. Oday. Ngano di ay? Unsa may imong toyo? Ko, ante, kanang... Gusto ko nga, ako rin makiksulti niya. Ay, mamamangkon niya, day. Pwede lang ali ka mo sulti na ako. Ma! Kisa na siya, ma? Ambot lang. Ikaw man mo igipangitaan eh. Ha? Hi, Jared! Nalimot ka na nako. Ha? Ako ni Uy, si Stephanie. Then pagod. Kaila ta? Hala, Uy, grabe ha. Nahibaw ba ka nga ako ginigipangita yung gipuyan? Ginig-anihin ako, malimot lang di ay ka. Oo, lagi. Kinsa lagi ka? Doon ay nahitabo na to. Ah, Og magdos ko. usa to gisulti mo? Oy, Jared. Unsa gud ni? Paklaruhan na siya, oy. Tiwa ko maghimu-himo, uy. Jared, doon ay nahitabo na to. Nagtuo kong dili magbunga to atong gibuhat tungod kay kausama lang ta mahitabo. Pero kay wa mo gikutong haisa kung binuwang sakit mo nagduda na ko. O nagpalit gi kog piti aron ako masiguro. Og ni aga ni dana ko ang piti. Positive gyud. Oy, hoy, day. Tingalig nagdamgo ka lang. Wa man gani makaila akong anak nimo. Ti nakasiguro gyud kong iya gyud ni. Jared, please. Kalago din ako mao ni. Kadit, pwede bang istoryahan taon na ni? Oh, Jared. Mama, pasag dila sa aming duha mag-istorya, be. Kadang kabilang duha. Unya, humanti ka gipatanaw sa tong picture nga natog ka. Ito o na ka nga doon na ginihitabo na to. Husto. Nahinumdum ko ng gabi una. Hubog kay ko na. Yes. Og naila-ila ko nimo sa bar nga imong giimnan, anak. Wa na ta nagkastoryag balik kay nibiya man dayon ko. Gibiyaan ti ka sa tong gi-check-inan. Oo. Karon nga, naa naman ti umaabot nga anak pohon. Unsay plano nimo? Kadit ragod. Stephanie. Stephanie tingani mo, no? Oo. Unsa ka mo na ko pagsiguro nga ako gay amahan ang imong gisabak? Nakasiguro ko. Tungod kay wala ing nakahilabot nako. Gawas lang nimo. Unsa? Siguro sipat kog naong si among tanaw. Nya. Medyo may pagka-liberated sa ko kung manamit. Pero dili akong klase sa babae nga magpataka lagdasmag. Ay, nasayupan ko.
Nagpanako tungod po sa akong kahubog atong nga time. Gustohon ko man nga, dili ka sa mukon kay makawaw sa biya kay sa kong part. Tungod kay babae ko. Pero kinahanglan tayo bawon ti ka. Tungod kay may katungod ka. Stephanie, Dili ko mag-expect og bisag sa gikan nimo. Ang gawas lang gid sa pagsuporta sa atong anak. Kung kasabaan ko kung maayo nila mamang papaani. Kiwa ko na ko gipakita ang uyab nila pero namabdos ko. Maong please. Bisag sa ako talaga anak. unsa? Gipalayas ka sa inyo? Jared, please. Tabangi ko. Maglisod pa manggod ko labi na karon nga mabdos ko. Saon may lisura biya ni? May tagsugod si mama nga ato ka dito sa amo. Saan ako? Kung mga anak na ni ako, mahawa ko sa inyo. Hangyo ko lang. Bisag karon lang mitras nga sabak pa ko. Unsa? Anhin na nimo papuy Ma, sige na lang good. Imo biya nang apo na iyang gida. Ay, nabuang ka na gyud, Jared. Daan pa gyud ko anang imong tagdugay nga mauli. Unya, nasayop ba ko, ha? Tanawa ro kung sa'y nahitabo. Pasensya kaayo. Isaad ako nga mutabang ko sa mga buluhatong dili sa bahay ninyo. Bisag karon lang, muhawa raw niya ako kung mga anak na ko. Ay. Jared, maayo kay niabot ka na. O bitaw, saman, nanay makaon? Ay, oo, oy. Wait sa karanti ka. Pag-ilis na dito ka, oh. Tingalig sigot ka na imong luyo. Sige. Sus baya, feeling asawa. Ma. Ikaw, Isa? Kinsago ito magdaom nga, mamahin mo na di kang amahan. Paplagi bay, wa nga bitaw eh. Unya, bay. Mahog namin ginabay nga, magpuyo na mo ng Stephanie. Waday chance, bay nga, magkakamo na lang. Sino magkakamo? Oo, magkamo na lang ba? Ambot ba yun? Kiring na bagay siya. Char, caring gida. Pero nasayod ko bay, na bawas na sa daniyas kung pagpapuyo niya di sa amo. Oy, bay. Wa tamahibaw, oy. Basing ganahan gina siya nimo. Bay. Ay, maayo kay nasuroy kag balik din hi Charmaine. Ganahan, gud kaayo ko nimo para sa kong anak, oy. Hi, tita. Kumusta? Okay ra. Ikaw, ay misamot ka magkagwapa, oy. Uy, kang naaman ka din eh. Jared, unsa ba? Kawa ba ni mo'y batasan? Pagpakita ko ng respetar sa imong bisita, be. Stephanie, pagdag-snack din sa atong bisita, be. Ate. Ma. Uy. Hila ka? Mo, uy. Sa ko sinuod ko noon siya ka. Di ba ako nagkila ka? Nayo, dagko kang luha ni mo. Jared. Naibaw man ko pa nga. Wag yung chance ka magkakita. Gupahari si mong ex, no? Sige lang. Doon na lang kabuhan mga anak na ko. O pupahawa na ko din sa inyo. Salamat. Stephanie, Jared. ang tinuod wala ko makasabot kong gibati.
Kung ato lang ka ng tinudoon, may chance ba ko? Jared, pero imo mama... Ay, kabala ka. Di magkapangilabot si mama na ko sa akong mga desisyon. Nabinigod kung unsa may akong gusto. Aron di lagi siya magkapangilabot na to, magpakasaltan to ha. Jared, Manangita si mong maginikanan. Huwag ato silang inon nga, magpakasaltang duha. Jared. Nagpakasagin mo yung Stephanie. Ug ako magmahay. Kay gawas nga buutan siya pag-asawa, mapinanggaon o responsable pagod siya. Ikabilin pagod siya bahay. Di din nilang kutob. Daghang salamat, Aremen. Mao kita mga higalan kaagi ni Jared nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, we could happen. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanon sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanon Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpalit.